Okay, sa kadugay na itong humuwat kintahay na anapod. Nakapa-upload agad ang France Team gimingaw na ta gimingaw na ta kasi sa ila. Oo na bag-o silang na-upload pero karon pa nato na reakan balin na-upload din siya atong Sabado ba siguro to Sabado sa gabi iba to. Oo na sila bang upload. Karon pa nato gireakan kay bawo na ka. Oo kay bawo na mo. Karon ang atong pagreakan nga kanta mao ang When She Cries, kanta ni siya Restless Heart bali. Atong tanawon kung unsa po ng ilang pag-ariglo o so, pag-cover bali ani nga kanta sa France Rhythm. Father and kids jamming ni siya. Atong tanawon kung nindot ba gyud. Okay? Sige. Ay hapataw mo sugod sa atong reaction sa mga bag-o diha nga papakaila sa atong channel karon. Ako dai si Indians TV. Nag-upload ta sa tulong ato sa 5 ka video kada semana o mosobra pagaliana. Kung kamo ganahan mo ingon ani nga mga content, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Okay? Paki-follow na pud sa akong Facebook page nga Nimbijan Laking Tainggalan. Mao ni siya. Paki-follow lang ninyo ana kay ang uban nga video ato pong i-upload dito. Okay? Sige, di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. Wow, sabay. The road I have traveled on is paved with good intentions. It's left Isa, kining sa nindot kay paminawon sa paggitara ni Chin Bali. O nindot yung kablit-kablit ta sa sa string bali. Di ka nindot pero say ang tingog mo bag sabi ka pero wala kay gi duot kayo ang iyang pagkatuldok sa iyang fret ba sa chords niya gali pero wala niya gi kuan kayo gi duot pag pislit o gipislit pag ayo wala niya gipislit kayo para mo ingon ato ang tingog di ba padayon sa ta with broken dreams that never quite came true. And all of my hopes were dying. Her love kept me crying. She does her best to hide the pain that she's been through. okay When she cries at night, gwapo kayong blending she doesn't think Char Bali I can hear. She tries to hide all the fears you feel inside. So I pray this time second voice bali si kuan si Chin ani blending si kuan Char when she cries. kuan ko ba kay sa ilang pagtugtog karon murag normal na kay para sa ila ang mutugtog na gyud kuha kay ang ilang pagkakuan hinuon kana sa original lahi man gid po na kay namon kuan ilalain po nga pagka-ariglo po sa ilang pang version balik grabe ka nindot kayo hindi kayo paminawon murag simple na ba nga murag relax na kayo nga pagkakanta nila di ba padayon sa ta ising-isir ka si Chin Galeo She's always been there for me whenever I'm falling. Nindot kayo paminawon sa gitara mo Nobody else believes she'll be there by my murag manok na nagputak I don't know how she takes it. Just once I'd like to make it. Then there'll be tears of joy.
Relax ra kayong bugoy dito sa likod, oh. Oh, tao. when she cries Oh, grabe nga. at night. Singisi ras. She Goods food ba? doesn't think that I can hear. She tries to hide all the fears you feel inside. So I pray this time I can be there. Mrs. Francis. She deserves, 'cause I died till it's time when she cries. Wow, po kayong biso eh. Oh, oh, wan na. Birahichin na. So I pray this time. Magkaanak ko karon ba nga, grabe na gyud kayo. Oh, si Chin gyud. Grabe ka nindot gyud kayo. Makuha gyud kayo sa inuon so iyang pagkabata ni Chin gyud nindot na magig kayo kay bata pa siya. Antigo na siya mo maayos siya hearing bali ba o sa iyang kuan sa pagpaminaw niya sa kanta nga iyang pagasiprahon. Karo sama karon no. Grabe ka nindot kayo. Kuha niya ang kuan ang tingog sa gitara bali iyang gikuan. Nindot kayo so magkana ko bang grabe na master kayo. Kuan na gyud sila naggrabe ng pag-improve kaya nila, di ba? I can be that man that she deserves, 'cause I died a little each time when she cries. Oh. Sa kanong nga kuan no, kato nga part bali ang duha bali nga nagkuan ato solo bali o instrumental bali nga kuan si ang keyboard ni Char o ni Kachin o bali ang sabay ra bali sila sa kuan pareha ra sila nota bali ang gipang tuldok ba nindot kay paminawon ang keyboard ug ang gitara nindot kay paminawon kasabay sila. Oh, di ba? Oh. Okay. Wapo kayo. Huwag magluwad. Thank you so much for watching. Thank you po mga Carlton. Okay. Maraming salamat po. Love, love, love. God bless everyone. Thank you for watching. Please don't forget to subscribe. Oh, subscribe mo sa iyong channel. France Rhythm. France Channel. Rhythm. Yes, thank you. Salamat po. Daghang salamat. Mga sanong opera. Thank you. Oh, mani siya bali ang kuan paghanda bali nila. Oh, nagituon po din sila sa ilapong eskwela po do. Eh, saan si Charong sa ila tinganing kuan sa ila din sa tawagan ni kung sa amo sa una si Iti bali. Oh. Uniform mag-army. Simple lagi kayo sila, di ba? Nagituon na, naras banig. Okay. So sa kilid po kita sa iyang picture ni Char bali oh. Napoy gamay pa bali siya. Bata pa kayo. Okay. Okay, ato na pong nadungog usa nila nga i-cover bali nga kanta sa France Rhythm karon taud pud sila nga naka-upload bali sa kuan pero nindot gapon solid gihapon nga atong paghulat gihapon sa ilang gipakita karon nga performance gihapon, di ba? Oo, nindot kayo. So akong nakuan sa ilang pagkuan karon, pagtugtog nila karon, grabe ka nindot kayo.
mismo sa pagsugod pa lang daan sa kanta atong sa keyboard ni Charbal labi ka nindot kay paminawon. Nindot kay paminawon, kuha niya ang iyang nuta o sa pagsundog niya nga to sa original bali. Ambot kung puta makapiright ani. Parihar tingugod sa kuan. Kuha gani Char gyud ang iyang pag keyboard bali. Sure. Bahin pod sa kuan kang chin bali. Nindot kang tingog sa gitara. Tok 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 rang kuan ba. Murag kanang amprit bali o sa pag kuan niya sa chords bali niya wala kay giduot niya ang iyang pagkuan tapoy bali. Yung nato ang tingog bali. Murag yung nana ang kuan. So si Dudes grabe ka enjoy kay sa likod. Normal lang nagkadako na master na kay si Dudes. Si Francis awa gyud kini dan master gyud ni. Grabe ka maugin dala sa tanan gyud. Base niya kuha kayo. Ug ganiha atong akong natan-awan ganiha sa ilang pagtugtog ganiha sa kuan katong kadasagaran bali nga kuan bali sa ilang sa instrumental bali si Chin ug si Char bali ang ilang mga kuan nota nga pagkakuan musabay sila magkasabay. So ganiha pod sa pag-adlib ni Chin bali sa katong nag-adlib na siya gitar solo na ni bali ang sa kang Chin bali sa original bali ato akong ginakuan ang tingog bali ato mura ang sa original mo slide kay tungod na gamit nga katong isuksok kala diri sa kuan kanang murag katong unsay tawana na metal galing nga isuksok so di slide lang kana siya siya bali ang gamit sa original bali pero hatagan nila laing ariglo nga para parihar gabog tingog nga kuan hatagan ni Chin. Grabe master kayo. Wa na nagamit og kuan kay lisod na pud gamit na pud usan na yung pinaka kuan kayo nga gigamit ato ni Agi nga ilang gi cover pod nga kuan nga gigamit niya unsa iyang gamit baso ba ito di ba lisod pud katong gamiton na may ka hapit-hapit pod nga kuan tingog pod bali ayun nato na lang di ba parihara gyapon indot kayo grabe ka mga kuan gig mga sa music ba grabe hearing kayo sila labi na si Chin grabe hearing sa music masipra gid niya ang ing mga kuan gikan sa original bali di ba masipra niya ang kuan ang mga nota bali yun ana maginasod si Char pod okay kayo kay kada katong lahos na pa human gali sila duha sila ni Char ug ni Chin parihara sila nota sabay ra bali ang ilang pagkakuan pagka tugtog ato nindot kay paminawon di ba makaana ko nga grabe na gini sila grabe katong ato po di ba unta na mga kuan po siya kay giusan na pud sila nga gi-recommend pud bali o gi panawagan pud bali sa usa na to ka showbiz personality ba na o showbiz influencer gihapon nga si Christopher Min bali usa na sila nga gi-endorso bali ni Christopher Min nga nindot gud bisag sa kawad-on kita sa pagsugod nila sa ilang pagkanta o sa ilang pagtugtog sa una hangtod karon nga naa sila instrument naa sila hapit na makumpleto ang ilang mga kuan gamit sa pagtugtog ilang nakuan so sa una mo na nakuan na ako na kakita ko sa katong France Rhythm Mambali nga kuan nindot kay gi-endorso na sila og sugod ni Christopher Min sugod na siya nailado na gid sila nailado na kay mismo kana siya influencer na si Christopher Min nga may mukuan ba na sa mga talent pod siya di ba mga interview na siya sa mga talent grabe nagi kanindot hapit na gyud mukuan pa gid sila puhon di ba ningon to nga pag maabot ni paabto na to og 1 million ka subscribers sila di ba sige diri taman pero sa mga bag-o diha nga nakita sa atong channel karon niya ganahan ka
Unya wa pa ka nakasubscribe, subscribe na. Hitang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga pakita ni. Okay? Sige. Palihog lang pod o follow sa akong Facebook. Na diri kini mao ni siya. Pakipalo lang ninyo ang atong Facebook. Ni Midjan Lakinta Inggalan. Kay ang uban nga video ato man pong i-upload dito. Okay? Sige. Di ta magdugay. Hangtod sa sunod. Ini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out.